Okay guys, mayong adlaw sa tanan guys. Tira ta karon og talong guys. Okay kayo. Perahan na to ni talong karon. Sudan ba? Loto tag talong. Gulay-gulay patat panalagsa guys. Pera tag talong karon. Hari kados guys. Pitsin tanan. Wala malamas talong. Subak na baboy. Apo ng tirahan karon hatlawa. Pera na. Ano siya guys? Talong guys oh. Tinda ko murad talong niya sa pan guys oh. Balik ko kataraw. Pinahan na tad na ito na. Halali na magdangan. Pinahan na. Sige. Tad na lamas na. Kaya mo ay birata sa mga lamas na to guys. Kaya mo niya lamig kayo sa ricados. Kore lamas wala lamig sudan. Tara pirahan na. Tad kayo. Sige. Ricos nero guys. Okay guys. Bira. Kapay mong house oh. Tad sa to. Okay kayo. La. Tara. Diba? Sige birada. Birada di. Tara na. Birada di. Paapay na po guys. Kasi ito yung pananap tubig guys. Nag-crossing pa. Labas ang tubig. Okay. Nga balikan. Okay kayo. Birada po. Tata na punta. Birada na sobrang yung para kompleto ng ricados na guys. Birahan guys. Okay tayo. Pagtaraw tayo. Sakto na yun yung laka. Okay para magsibang dito. Tornake na guys. Pagtaraw tayo. Kompleto na mas sa lakod. Bira na batari. Kung sa tagsaglanan sa may atong na to. Okay tayo. Okay talong guys. Bira na talong. Bira na talong. Isla-isa na tumig tayo. Tagkot tayo. Sige. Isla-isa tayo na. Gagmay-gagmaya. Okay tayo. Sige. Punta sa dalang. Tubig. Isla-isa na tayo guys. Okay. Lupin na tayo guys. Okay tayo. Talaga pinihap ko na guys. Siyempre talaga ko na nagbuta. Biraha. Bira na guys. Kutat-kutarang talong guys. Talaga. Sige. Isla-isa tayo. Kanina pong baboy itong slice mo guys. Kaya mo na isubak na sa talong. Okay tayo. Taragi. Isla-isa tayo guys. Mo na isubak sa talong itong adobo ka na guys. Kaya lang may kiri guys. Alaga ng gulay guys. Basta isubak baboy mo po. Tatarang na pinagimay guys pa. Basta tagsublanan. Tatarang na tayo. Isla-isa na tayo may kayo. Para mga kalib mo. Pinatukot lang ni guys. Kaya subak naman. Bilin pa ubang. Okay tayo. Okay ito na ricados guys. Slice na tanan naman ay lamas. Oh my God! Tika. Kanimang tuyo. Ang tamang kalaha. Basta na eh. Okay. Ilunod tayo ng matika karon. Basta atas kamera guys. Kaya para makita na si Coco Bugit. Ilunod ang matika. Okay tayo. Tapos ng kalayo. Okay tayo. Okay, ito talaga guys. Matika. Ilunod na ng lamas. Na itong house guys. Para may mutumot na yung tirata na taon. Okay tayo. Sige. Kanang tirata gig. Ito yung kaya gig.
saking lamas guys. Tayo sa bagay sakto. Sige, birahe. Guys, kita niyo ba? Sakto-sakto yung mas nagandagkan yun guys. Alam niyo ba yung tirada ko? Kung biro ba? Kung biro. Tirada git. Okay ngayon. Okay raga. Kaya load na itong karne kami guys. Hupak pa. Tirada na. Aso-aso lang tirada. Sige. Kung kaya git. Ingat kayo. Tirada po guys. Tirada yun. Nakakita nyo guys. Sakto kayo nagkakos na guys. Sakto na kayo nyo. Diba? Kung bigay ka kita, di mahulugan kita. Kung bigay sa pinatugasin kamay. Para di nato sapay na lang ang pagkikatawa. Tirada ta. Sige, okay dito. Taklap na. Lapay na. Pula-pula na. Lolo na ito ka ng talong. Kesa sagsakto kaya sagsakto lolo na ang talong. Kaya nagkakalakas talong. Sige. Harap sakto ng ikado sa pira na. Okay. Pwede nagkakas talong guys. Lunda na totoo yun eh. Para di na maglangan. Sige. Pugag sakto dito. Sige nag-easy dito. Sige. Kaya dito. Kaya sakto dito. Pira-pira sakto dito. Okay kayo dito. Sige dito. Alam niyo kayo yung tiplata ni guys dito. Tagasin mo guys. Asin. So guys para sweet and soft na tara. Okay kayo. Pira. Bits guys, araw dito makupa ni guys. Yap ano. Sige na. Okay na yung gig. Kaya rin gig. Birahan rin gig. Okay na gig. Sakto nyo na gig. Sige. Tirada gig. Kaya sakto na. Okay na gig. Sige tirada gig. Tahan tubig gig. Tahan ka tubig ka may gig. Okay kayo, lapira. O kaya yun. Saro di namiin lutuan yung talong ba? Duming talong guys ba? Taklo ba na? Tatawa ni guys. Ano? May lamig ni kayo. Dating palaking talong. Sakto na kayo guys. Pastilan. Bukal-bukal ang hagi. Taklo bansa. Tatawa to'y hari na. May lamig na kayo guys. Wow! Luto na kayo. Dahil mo ginimbawa niyo guys. Sukat na. Matik na. May lamisa guys. Sus. Batang lamisa. Pero okay. Abab ni. Tirada ni. Sus. Ayos lang kayo.